mga kaigsunan o mga malamong tigpaminaw ining tungoro karon. Ano sab kini ang programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Nining tungora among gipanghinaot nga anana kamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan ug na kamo sa kabasko kalagsik sa inyong mga panglawas. Din may magamit tatungpunan sa pagtimbang-timbang nini makamaturan nga makapaghatod ka nato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo nga sumala lamang sa pagtudlo sa mga nakasulat sa Biblia kung may giuyonan o gitudlo siya nga mga libro o basahon referensya kini nga dili para sa pagsupak sa Biblia. Inang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio. O dinig tungora karon among mainitong pagpangamusta sa tanan ng mga membro sa nagkakalilaing mga dapit. Labi na sa mga chapter president nga doon ay ilang pag-abaga sa pagsulod sa maong radio station nga ilang giangkon para may alagad kining programa. Kumusta ka ninyong tanan? O labi na usab diri sa PBCM compound, kumusta sa tanan nga malahutayon diya sa maong paghatag sa mga obligasyon para sa atong programa. O dili nato pagkalimtan nga adunay atong obligasyon may tuod sa atagon nga binulan sa may tuod sa palace reconstruction. O usab sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna nga atong panagtigom ang Marso 10, ang Agosto 19 o ang December 29. Og na ning tungod karon magapaila pang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta kaniyong tanan mga kaigsoonan og ato pud engge panimbaya ang kauban nato sa pagtuo nag-support kini sila dinhi sa Radyo Natin FM dinhi sa Buhing Tubig Pinamungahan Cebu. Silang Sister Emma Quijano Bileda ug si Brother Espirijon Virtudes. Kumusta kaninyo sister o brother? Requested by Brad Rini kini nga pagpangumusta. Og ihatag ko pa kamo sa kaubang ebanghelista o magwawali. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan o mga kaigsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman. Og ako lang pagpangumusta no sa tanang mga listener sa Radyo Bandera Arasasan Kagwaay Surigao del Sur. Kumusta kaninyong tanan? Og sa tanang mga membro dinhi sa Surigao del Sur, kumusta kaninyong tanan? Og ihatag ko pagkamos pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras magigsunan sa inyong pagpatalingog nining 29 na mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O dinhinining maong sibihan sa inyong pagpatalingog dinis Cagayan de Oro City, RPN, Dixki o Teleregio. Mabati ang programa, matag-adlang Domingo, alas 12 ngadto sa launa, ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook, mga gigsunan ang programa. Makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Aduna usab pagsubli niini sa matag-adlang Martes o Huwebes, alauna ngadto sa alas 12 ang tagna sa kahaponon. O ang among mga pagpasalamat sa mga kaigsunan nga nagatag suporta sa mga radio station dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, sa B Radio Waikurat FM. Mabati ang programa matag-adlang Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Suportaran kini sa mga PBC Women's Group ubo sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Dinhi usab sa Hingoog City mga kaigsunan sa Real Beat Radio matag-adlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. Gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio o ingon man sa pamilya Kisimundo o kang Brother Mario Chabit. Ingon man ang naghatag suporta ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. O ang atong programa usab din sa Villanueva, Misamis Oriental sa Caboses Power Radio. Matag-adlaong Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion gisuportaran kini sa atong igsoon kauban nga ebanghelista o ministro
Brother Diver Risaba. Dinis kagayan Dioro City, ang atong programa mabati matag-adlang Domingo dinis sa Dix Ario Radio Ultra, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinis sa Tandag City makigsunan mabati ang atong programa matag-adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalinghog dinis sa DXBP Shore FM, alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa Kahaponon. Gisuportaran kini sa mga kigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado og sa iyang Vice Chapter President Sister Alma Bernido, ang Treasurer Sister Julie Tubo, ang Secretary Sister Marina Campado og ang mga adviser niini mao sila si Brother Silo Canunigo, Brother Eric Canunigo, Sister Gertrudis Canunigo, Brother Marcelo Hubay og ni Brother Pedro Campado. Ato usab nga gitimbaya ang usa nga bagong nakabig sa pagtulunan sa BBCM tungod sa pagpasabot sa mga kigsunan og nasakop sa Tandag City Branch, Sister Mil Labadugo Santos. Og usab atong gitimbaya ang Chapter President nining bagong namugna nga chapter dinhi sa Tacob, Kauswagan, Danao del Norte, Branch number 105, Chapter President Jesus Desierto Jr. Og ang Vice Chapter President usab nining maong branch Brother Jerome E. Desierto. Og sa inyong pagpatalingog usab mga kigsunan nining radio station dinhi sa Kabadbaran City, Radio Publiko Honey FM. Matag-adlaw kitang Domingo alas 6 ngadto sa Lasiti ang takna sa Kabuntagon, kinigi suportaran sa PBC member Brother Nicanor Librero. Ingon man ang naghatag og suporta ang atong gisuno sa PBC member Sister Angelica Librero. Atong gikumusta usab mga makaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister T.C.E. Kulihat o ni Sister Lily Patterson. Sa mga amakito ng Hermias family, labi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias watching pinagi sa Facebook Live. Ang legal counsel sa PBCM, Attorney Ramel G. Carion. O ang atong mga pagpanimbaya sa mga makaigsunan sulod sa PBCM compound, o ang atong igsoon din sa Taguluan, Brother Jerry Idkila. Atong igsoon, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos o si mong pamilya. Sa tanan usab nga mga higalang salesman nga nagasudong usab sa programa, kalakip ka mo sa mga pagpanimbaya. O ang ato ang numero niya at gusto magpadangat sa pangutana, maukini 0917-811-8882. O usab, ang among paghatag o pagpasalamat sa mga kaigsunan din sa Tacloban City, nagasudong kanunay sa programa via Facebook Live. O usab naghatag silang contribution sa Falas Reconstruction. Kumusta kanimo Sister Florabel Mendoza o ni Brother Rinaldo Espiras? O sa mga kaigsunan usab din na ang nagpatalinghog. Kumusta kaninyo? O karoon sa pag-iskot sa tema mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-iisgutan, mga malamong tigpaminaw, Brad Ronnie, Brad Deber, Brad Ronald, ang atong pagtuon karon may tungod niini ang Espiritu Santo. Makita ba? Ngano nga kini atong napili sa atong pagtuon? Tungod kay usa sa atong igsoon, kauban sa pagtuo, si Melissa D. Dayondon, adunay gihimong nga pangutana sanglit mosab kini ang iyang nabatian sa mga nagkontralugar o natingala itod sa katumanan nga diya sa atong magtutulo, Master Tomas D. Inyo Senior. May nga basahon na to ang iyang isip pangutana nga mooy maghatod usab ni ini nga anong akini atong napili sa atong pagtuon garon. Brad Deber, tungod kay Sibu usab sa iyang pangutana. Ni Arif, mao kini ang comment ni Sister Melissa Divino Dayondon. Sister, kumusta ka nimo? Mao kini ang iyang comment, Reb, atong pagkabasahon, nag-iingon ni ini. Matud pa niya din hi. Pangutana na ko, ngadto sa mga ministro sa PBCM, ang Espiritu Santo ba dili makita kay kini sama sa hangin? Nining pangutana nimo, Sister Melissa Dayondono, nga ang Espiritu Santo ba dili makita kay kini sama sangin? Sa ato nang natunan,
nga nakita na tungod kay diha sa kapanahonan, sa ikatulong hugna panahon, atong magtutulo. Kay kung sila magsunod lang, ang atong Ginoong Kristo, samtang wala pa mataw ang atong Ginoong Kristo, nasa kahimtang Espiritu. O sa atong natunan, siya ang first child. O kaya doon na pa may pagkawala sa kapanahonan sa kang Kristo, doon ay nakasunod na second child diha sa atong magtutudlo. O ang unang hugna nga panahon sa kang Yuba, doon na may pagtapos, pagkatop sa maong pagwali. Nakasunod ang atong Ginoong Kristo, doon na po'y pagkatop sa pagwali. Nakasunod dayon diha sa Espiritu Santo, mga doon na kita'y gibasihan. Pero kung daw di man ugaling sila matuo, niyatong wala pa magbaton o lawas nga niini nga kahimtang sa atong pagsunod garon diha sa kang Master, ang Espiritu Santo nagpakita na. Pero kini ang atong susihon, una, ato sang susihon nga ang kining tulo, magkalahi na sila, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Gani, kung atong tugutan nga ang Espiritu Santo, maura man ka na si Kristo, maura po si Hiuba, di pagkatao ni Kristo, di tao na ang Espiritu Santo. Makita na. Pero dili na to, sakyan ka ng sistimaha sa argumento. Unahon sa nato nga ang Espiritu Santo o ang Diyos o ang atong Ginoong Jesucristo magkalahi na, pero persona, bisan pagani ang yawa o ang Diyos o ang mga manunda gitawag o persona. Unsay priba, brother, sumala sa atong mga referensya nga gigamit nato, pero dili tungod kay ni gamit na nakahibaw ta tungod sa ilang basahon, kundi ang ato nasayod ta o ato so ang pamatud-an nga bisan pa ang ubang reliyon nagtuusab niini. Ni Areb, atong pagabasahon kining sa Jehovah's Witnesses nga basahon Reb, kining naguluhan, ikaw mabuhing walay katapusan sa paraiso sa yuta. Niya atong pagabasahon dinhi sa pahina 18. Ato lang pagakutlo ng mga punto Reb, nagaingon niini. Matud pa din he, ang Diyos ug ang Yawa, espiritong mga persona. Matang sa kinabuhing labaw sa tao ug dili makita sa atong mata. Dayon na adayoy gibutang din he nga kapitulo bersikulo Juan 4:24. Dayon dugang pa din hing mabasa na to Reb, nagaingon, ginasaysay sa Bibliyang ang Diyos milalang ug daghan kaayong espiritong persona sama kaniya. Sa Biblia, sila gitawag mga manulunda, gitawag usab silang mga anak sa Dios. Atong timan-an sumala sa nining gipahayag sa mong basaon nga atong giuyonan kay mausab ang prinsipyo, bisan di ay ang Dios o bisan di ay ang Yawa, gitawag og espiritong mga persona. Matang daw sa kinabuhing labaw sa tao og dili makita sa atong mata. Unya, giingon usab nga, ginasaysay usab sa Biblia, ang Diyos naglalang o may lalang o daghan daw kayong espiritong persona. Sama pananglit, nga gitudlo daw sa Biblia, naglalang o daghan kayong espiritong persona. Sama kaniya sa Biblia, sila gitawag daw o mga manulunda. Gitawag usab sila mga anak sa Dios. Ato pa katong espiritong persona nga mao nang mga manda, sila gitawag pod og mga anak sa Dios, gitawag pod sila og persona. Karon dili man pwede pod nga magpersona persona punta, pero bulag naman sa Biblia. E ang mga manda nakita nato nga kauban sa Dios nasa langit, e ang Biblia ba? May Biblia bang nagpamatod, brethren, nga ang kining mga anghel o manunda, itawag man sila espiritu sa nasa kaimtang, itawag ba usab o persona? May Biblia bang mapamatod niya na? Adunay Biblia nga mupriba niya na, Reverend, nga kining mga espirituanon o mga manunda
itawag ini silang persona. Ito yung Biblia ng Holy Bible, easy to read version ako, basahon rin. Sa Philippians chapter 2 verse 10, ang atong pagpriba ni ini, gingon, God did this so that every person will bow down to honor the name of Jesus, everyone in heaven, on earth, and under the earth will bow. Sa ato pa, sa pinulungan nga Cebuano, matod pa din eh, gibuhat kini sa Dios aron ang matag persona muyukbo sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. So doon na kunoy matag persona nga muyukbo. So hain man gipasabot kining persona nga muyukbo sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ang tanan nga anaa sa langit. So langkom na diya ang mga manulunda, kinaaman mga langit nun man sila nga mga binuhat. Mga persona doon na sila, hain pa, ang naa sa yuta og sa ilalom sa yuta muyukbo. Nakita nato matinaw na sa Cebuano. Gibuhat kini sa Dios aron ang matag persona muyukbo sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Unaing kining matag persona nga muyukbo ang tanan nga naa sa langit. Eh di persona walay lain dia mao usana ni ana. Ang gilalang nga daghan kayong mga espiritong persona nga mga manda matud pa sa basahon o libro sa mga saksi ni Jehova. Karon, kung atong basahon, kung muyukbo ang mga persona o manulunda nga langit nung binuhat sa atong Ginoong Hesukristo, e si Kristo pa sa Biblia may mabasa ba kita nga Biblia nga ikahatag Brother Ronald nga bisan atong Ginoong Hesukristo persona usab. Aduna gitay ikapuriba anarib nga Biblia nga ngatong Ginoong Hesukristo sa usab ka persona. Kining Biblia nga iya sa Jehovah's Witnesses, kining bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Roma kapitulo 5 bersikulo 17. Ingon ining atong mabasa. Kay kun sa paglapas sa usa ka tawo ang kamatayon nagmando ingong hari pinaagi sa maong tawo, labi pa kadtong nagadawat sa kadagaya sa dili takos nga kalulot o sa walay bayad nga gasa sa pagkabatarong nga magmando ingong mga hari, diha sa kinabuhi pinaagi sa usa ka persona si Hesus Kristo. Klaro nga sa atong nabasa sa Biblia nga gi-highlight na to, mayroon diha sa kinabuhi pinagi sa usa ka persona si Hesus Kristo. Di ang atong Ginoong Hesus Kristo persona. Karon, para ipakita nga katong amahan, lahi usab nga persona, Bradrone, si Kristo kun siya maoras si Jehovah. Ah? Kay kun ang atong Ginoong Hesus Kristo isulti na to nga siya persona, di nakita ang persona. Ang atong Ginoong Hesukristo. Unya ang atong susihon, kung si Kristo mora ni ang Espiritu Santo, mora ni ang aman nga mao si Jehova, di na mister nga mangita pa siya glaing persona. No. Pero brother, sa Biblia ba ang atong Ginoong Hesukristo nangita o moatubang pabag laing persona nga siya persona naman, brother? Wato bang siya glaing persona, Reverend, sa ito pa nagpasabot nga ang amahan o ang atong Ginoong Hesukristo, dili gid sila managsamag persona. Kaya kung maupa, nabasa naman nga atong Ginoong Hesukristo persona, pero matubang pa siya sa persona sa Dios. Ang priba, dinigyan po nakabasahon sa Biblia, sa iya sa mga Jehovah's Witnesses, gitawag kinigbagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Adi kumubasa, Rev, sa Hebranon, Kapitulo 9, versikulo 24, gingon. Kay si Kristo misulod dili ngadto sa balaang dapit nga hinimog mga kamot nga may hulad sa katinuuran, kundili ngadto sa langit mismo aron moatubang sa persona sa Dios alang kanato. Oh, nakita nato matinaw kay si Kristo misulod dili ngadto sa balaang dapit nga hinimog mga kamot nga may hulad sa katinuuran, kundili ngadto sa langit mismo aron moatubang sa persona sa Dios alang kanato. Di ka tong amahan nga Dios mo iyang giatubang dito. O di makita nato nga magkalahi
igsoong Melissa Dayundon nga sa imong pangutana, mo sangko kita karon sa unan, amo sa gimuntar. Kay og sa gubat pa, gimuntar sa namo ang kanyon. Kay lisod mag-ipabuto ang kanyon, wa pa magkadima o pagmuntar. Ato sang gipakita aron mahayag sa atong kaugal. Pero pagkagisgutan nga persona Brad Deber, unsa ba ang gipasabot sa gitawag o persona ni Areb? Atong pagkabasahon sa basahon gihapon sa Jehovah's Witnesses, kini naguluhan nga basahon, ikaw mabuhing walay katapusan sa paraiso sa yuta. Dinhi nato pagkabasahon sa pahina 36, nagaingon niini, may titulo diri natong mabasa, tinuod ba nga persona ang Dios? Dayon atong mabasa dinhi sa ubos, nagaingon, bisag kadaghanan muingong sila nagtuo sa Dios, daghan wala mag-isip nga siya tinuod nga persona. Siya ba? Gipaagi og pangutana. Siya ba? Aw hisabtang kun may intelihensya may hunahuna. Pananglitan, makaingunta, ako dili makahuna-huna. Ug nasayod kitang kun may hunahuna, may utok sa usa ka lawas nga may tinong persona. Busa ang dakong utok nga responsable sa tanang linalang iya sa dakong persona. Ang Dios nga labing gamhanan, bisan pag siya walay material nga lawas, siya may espiritual nga lawas. Matud pa din sa itong mabasa. Dugang pa din ni Reb atong mabasa, may lawas ang espiritual nga persona. Tubag dayon din ni, oo, nagaingon ang Biblia. Kung may lawas nga physical, may lawas usab nga espirituhanon. Dayon na arintay kapitulo o versikulo sa Biblia din mabasa, Unang Korinto 15:44 o Juan 4:24. Nakita nato, sumala sa nakapahayag sa Biblia nga kung unsa di ay gipasabot sa gitawag og persona, naa makita o nga tinuod ba nga persona ang Dios. Ang gipakita diha, daghan daw wala mag-isip nga sa tinuod nga persona niya giyon. Siya ba? Aw hisabtang kung may intelinsya, may hunahuna. Ha? Batod pa, pananglitan makayunta, ako dili makahuna-una. Niya, sa unahan nini, gipahayag nga, og nasayad kita, kung may hunahuna, may utok sa usa ka lawas nga may tinong persona. Kung may hunahuna, may utok. Sa ato pa, maunay gitawag og persona nga makabalo hunahuna kay adunay utok. Mauna atong hisabtan na karon, nining atong ipatinaw karon. Tungod kay magisgot ang Espiritu Santo, basta Dios ampuan na kay og dili Dios, dili ra na ampuan. Bisan pag di pa nato mabasa nga Dios, ang the word nga imong ampuan, kay kinsa mri atong ampuan? Dios lang ang Espiritu Santo ba, Brother Ronald? Ampuan ba, sumala sa nakasulat sa Biblia? Sa nakasulat sa balaang kasulatan, Reb, ang Espiritu Santo ampuan yun. Ang puriban ni Ana, atong pagabasaon sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, din sa nakasulat sa Judas, Kapitulo 1, Versikulo 20, ingunining atong mabasa, apan kamo mga hinigugma, kinahanglan, managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuhan, pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa matinaw, ingon apan kamo mga hinigugma, kinahanglan, managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuhan. Kung nanata sa balaan o yamot nga tinuhan o tuluhan, nga nana ang pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Kung magampo ta sa Espiritu Santo, kinahanglan mapamatud-an nga nganong maampuan ang Espiritu Santo. Di kung kining Espiritu Santo dili persona, wala ni utok, wala ni kasayuran, di dili ni makahuna-huna nga may tao bang nagampo kaniya. Pero sa Biblia, di pamatud-an ba nga ang Espiritu Santo may kaugalingon gud siyang panghuna-huna, Brad Ronald? Naa gid, Reb, gipamatud-an gid na sa Biblia
Ang puriba atong pagabasahon gyapon dinhi sa Maytatak nga Biblia nga Seventh Day Adventist Church, atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 2. Ingon ini atong mabasa. Og samtang na nagsimba sila sa Ginoo og na nagpuasa, ang Espiritu Santo miingon, igahin kanako si Bernabe og si Saulo alang sa buluhaton nga niini gitawag ko sila. Niining hugnaa, wala pa magbaton og lawas, igsoong Melissa Dayondon ang Espiritu Santo. Panahon pa kang Kristo, nagpahayag na nga mitabang siya diya sa kapanahonan sa kang Kristo nga Espiritu pa ang kahimtang. Nagingon, og samtang nagsimba sila sa Ginoo og nagpuasa, ang Espiritu Santo miingon. Onsay giingon sa Espiritu Santo, igahin ka na ko si Bernabe og si Saulo alang sa buluhaton nga nini gitawag ko sila. E di ang Espiritu Santo persona nga sa atong nabasa sa mga referensya nga ato nang gituhan kay maugyod po'y tinuod nga adunay kaugalingon nga panghunahuna o adunay utok mao na nga adunay pagtawag o gitawag o persona. Pag-ingon, igahin ka na ko si Bernabe, di na siya kaugalingon panghunahuna, di kung ang tao mag-ampo kaniya kay balo siya nga giampuan siya. Niining bahina ato makita na kung ang Espiritu Santo persona, di siyempre aduna siya'y pamation, aduna siya'y gibati o musangko sa iyang panghuna-una nga dili maayo. E karon, ang Espiritu Santo ba mubati bagkagoon? Mubati kay kung siya walay pagbati, wala siya'y panghuna-una nga gisakit siya, e di dili siya persona, kay di man siya makasabot nga gisakit siya, di po siya kay baong giampuan siya. Sa Biblia ba mubati bagkagoon ang Espiritu Santo? Di bersanglit siya persona. Oo, Reb, atong pagabasahon sa Biblia nga Maytatak Seventh Day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Isaias kapitulo 63 bersikulo 10 nagaingon ini, apan sila nanukol ug nagpaguol sa iyang balaan nga espiritu. Bisag di ara tatama no, gitinaw na nga apan sila nanukol ug nagpaguol. Kanang pulong, ug nagpaguol sa iyang balaan nga espiritu. Kini bang balaan nga espiritu nga may mipaguol ani? Kini bay Espiritu Santo, Bradimer? Oo, atong pagabasahon Reb sa Biblia nga King James Version, Holy Bible, English nga version, dinhi gihapon sa Isaiah chapter 63 verse 10 ang nakapahayag niini nagaingon, but they rebuild and vex his Holy Spirit. Katong balaan nga espiritu ganiha sa atong nabasa, dinhi Holy Spirit na ang nakapahayag. Oh, di nakita nato nga gipakita gyud sa Biblia nga sila nanukol og nagpaguol sa iyang balaan nga espiritu, sa English Holy Spirit. Di sa ato pa, adunay pagbati, adunay hunahuna ang Espiritu Santo nga adunay musakit kanya, muna ang gitawag og persona. O ang Espiritu Santo, tungod kay si Kristo persona, nakita ang Espiritu Santo, bisan ba ang mga teologian, brethren, adunay may pamahayag nga ang Espiritu Santo katumbas o kapapariho sa atong Ginoong Hesukristo, bisan magkalahi sila sa pagkapersona. Ano na, Reverend, usa ka teologian nga mao si Donald Guthrie, nining iyang libro nga naguluhan New Testament Theology. Atong mabasa nini ang iyang pagpahayag may tungod kang Kristo og sa Espiritu Santo. Sa bahina 531 sa ato ng pinulungan at basahon, Reb, giingon kini, ang usa ka lain nga pagpaila mao ang personal nga kinaiya sa Espiritu. Tinaw kini nga makita diha sa nagkalain-laing buluhaton nga iyang pagabuhaton, nga ang kadaghanan niini dili gayod masabot kundili ilhon nga personal. Dugang pa din sa pagbahayag sa teologian nga si Donald Guthrie, giingon, dugang niining kamatuoran mao nga si Jesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay,
nagpakita nga ang maglilipay usa gayud ka persona sama kang Hesus mismo. Igsoong Melissa, dayon dun. Nini palang payaga sa New Testament Theology sa pahina 531 by Donald Guthrie. Naghisgot siya sa maong pahayag. Dugang nining kamaturan maonga si Jesus nagsulti may tungod sa laing maglilipay. Sa English na, sa Espiritu Santo kini another comforter sa King James Version. Unya, nagpakita nga ang maglilipay o sa gayod ka persona sama kang Jesus mismo. O di, kung nakita nato si Kristo, maabot ang panahon, dipindi maguna sa pagpasabot. Kung ang tao gipasabot sa kapanahon na ni Kristo, plain truth ang pagpahayag. Pero kung dili gid ay ta iya sa Dios, di kita musabot sa atong Ginoo Kristo sa kapanahonan. Bisan pag naa limpyo ang pagpasabot, kay kung tanan pay nakasabot, dili na lang siya musangko ngadto sa kamatayon para kana sa mga tao wala magtuo o nagsumbat sa atong Ginoo Kristo. Maupod sa atong kapanahonan karon, nga kun ang maglilipay o sagad ka persona amo ng Espiritu Santo sama kang Hesus mismo, sa kita usab nga nalimpyo, blind truth na diha sa mga explanation nga ato ng gituhan, mao nga kita usab nagatuo na niya na nga sistema ha. O dugang payag nga niatong panahon nga wala pa magpadayag sa katumanan ingon nga nagbato naglawas, kay may mga pamatuod man ta sa Biblia na na. Basta na ay oras ato maning maabot dia ni ini igsoong Melissa dayon don. Ang Espiritu Santo sa panahon kang Kristo kay nag-ingon man sa imong pangutana, ang Espiritu Santo dili ba makita kay sama sa hangin? Ang atong tubag niya na, walay mabasa nga ang Espiritu Santo sama sa hangin. Pero nga nung gikumparar kung atong analisahon nga sama sa hangin, tungod kay ang hangin walay butang nga gisirado nga di makasulod ang hangin nga siya masiradaan. Pero dili literal ka hangin. Pero wala tay mabasa sa Biblia nga ingnon nga ang Espiritu Santo sama sa hangin. Og ang Espiritu Santo, matod pa nimo, dili ba makita kay sama sa hangin? Makita niya itong wala pa magpurma o pagbaton sa lawas na atong naila diya sa atong magtutulo. Sa una, nagpakita ang Espiritu Santo in the form of dove. Unsay priba, Brad Ronald, sumala sa nakasulat sa Biblia. Aniya ang priba, Anarib, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Juan Kapitulo 1, versikulo 32, ingunining atong mabasa. Og si Juan, nagpanghimatuod nga nag-ingon, nakita ko ang Espiritu nga mikunsad ingon og salampati gikan sa langit, og kini nagpabilin diha kaniya. Igsoong Melissa, dayon doon, nakita nato nga si Juan nga Bautista nagpanghimatuod nga nag-ingon, nakita ko ang Espiritu. Eh kung hangin, dili man nato makita ang Espiritu kung kini siya hangin yon sa literal. Ang hangin, ma-feel na to nga adunay hangin, pero dili nato makita. Pero ningon siya, lison pong lalison ni sa mga manguwali o sa mga pastor o sa ministro. Ang nakanindot o mulali sila, ipildi na daan, wag hindi sila ka hibalo o magprinsipyo sila niya na. Kaya nagingon na, nakita ko ang Espiritu nga mikunsad ingon o salampati gikan sa langit. Unsay piniba nga kining Espiritu nga mikunsad gikan sa langit nga nakita ni Juan nga Bautista, kini ang Espiritu Santo, Brad Deber, sumala sa Biblia. Ni Arib, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 21 hantod 22, mao kini ang atong mabasa. Dinhi nagaingon,
ug sa nabautismo kana ang tanang tawo ug sa diha nga si Hesus usab nabautismo kana ug nagampo ang langit tabukas ug diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas dun ingon sa salampati. So katong nakita ni Juan Bautista nga giingog Espiritu dinhi Espiritu Santo na ang gipasabot. Dugang pa din itong mabasa. Ug gikan sa langit miabot ang tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. O di nagpakita nga naana ni naa kini tunudaan. Kay katong naa sa langit nga nag-ingon, ikaw akong anak kinsa gipanungdan si Kristo. Ug katong Espiritu Santo nga sa dagway nga lawas nun ipahilo na kang Kristo, nagpakita ingon nga salampati. O di nakita kini ni Juan nga Bautista igsoon Melissa dayon don. Busa natubag na ang imong pangutana nga ang Espiritu Santo dili ba makita kaysama sa hangin? Makita na. Kung atong ingnon nga ipakasama sa hangin tungod kay ang hangin dili nato na mapugnan, ang Dios dili pod nato mapugnan. Pero atong pangitaon ang dugang payag nga magkalahi ang katong tingog nga gikan sa langit nga mao kadto si Jehova. Og si Jehova sa Biblia sa iyang kapanahonan sa panahong Israel, siya usab ang giampuan og siya usab ang gisimba. Unsay priba Brad Ronnie sumala sa Biblia? Ang priba ri basahon ako sa Biblia nga may tatag si Seventh-day Adventist Church. Ari ko mobasa sa Salmo siyang kapitulo 95 bersikulo 6 gingon, o mari kamo simbahon nato og yukbuan ta siya, managluhod kita sa tubangan ni Hiuba nga atong magbubuhat. O di nakita nato nga matinaw nga o mari kamo simbahon nato og yukbuan ta siya, managluhod kita sa tubangan ni Hiuba. Kanang pagluhod mo man ang pagampo, simbahon nato siya. Idi kong ang Espiritu Santo og ang atong Ginoo Kristo dili po Dios, dili gyud pwede simbahon si Kristo o ampuan. Dili pod simbahon ang Espiritu Santo og dili siya Dios o ampuan. Ngano man kay kung siya lang ang simbahon si Jehova, timan nato nga ang Dios abuguan, ba man niya ipasimba ang dili Dios? Ay nang priba bradiber nga ang Dios abuguan sumala sa Biblia si Jehova. Ni Arib atong pagabasahon dinhi sa Eksodo kapitulo 34 bersikulo 14 nagaingon ini, kay kamo dili magsimba sa lain nga mga Dios, kay si Jehova kinsa ngalan mao ang abughuan, maoy usa ka Dios nga abughuan. O di matinaw nga deklarasyon sa atong Ginoong Dios nga mao ang aman nga si Jehova, dili kamo magsimba sa lain nga mga Dios, kay si Jehova kinsa ngalan mao ang abughuan, mo'y usa ka Dios nga abuguan. Ba man magsimba tag dili Dios, kay masuko man kay mabubuman siya. Na atong susihon, bisan ang atong Ginoong Kristo adunay gisgutan nga paghalad sa iyang kaugalingon, kay adunay pagsakit ang persona nga si Kristo sa wala mutuo sa iyang kapanan, igsoong Melissa dayon don, gilansang ang atong Ginoong Kristo naghalad og nagpakamatay pag priba na siya kanito sa kaimtang sa wala pa magpakatao espiritu ang kaimtang, pero sa diyang nagpakita siya nga nagbato naglawas adunanay paghalad niya. Unsay priba Brad Ronald sumala sa Biblia? Aniya ang priba na rib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Hebreo Hanon kapitulo 7 bersikulo 22 atong ikama sa bersikulo 27 ang atong pagbasa. Sa 22 ingon ini atong mabasa, kini nagahimo kang Hesus ingon nga pasalig sa labi pa ka maayong pakigsaad. Sa 27 ingon, lahi sa uban nga mga labawng saserdote siya wala magkinahanglan sa adlaw-adlaw nga paghimog mga halad inihaw nahauna alang sa iyang kaugalingong mga sala og nga alang sa mga sala sa katauhan, kay kini gihimo niya sa makausara sa wala nay pagsubli-subli sa paghalad niya
sa iyang kaugalingon. Sa ito nakita, igsumili sa dayon doon, ang atong Ginoong Kristo, gipakita nga, naghimo o, naghimo kang Jesus nga ingon nga pasalig sa labi pa kamaayong pakigsad. O niya, may gihighlight na to diha. Kay kinigihimo niya sa makausara kang Kristo lugar. Sa wala na'y pagsubli-subli, unsang dili na masubli, sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Busa ang atong Ginoong Kristo, may gibuhat siyang paghalad sa iyang kaugan nga dili na kini masubli pa. Sa kahulugan, brethren, unsa ba ang paghalad nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo nga dili na masubli? Mao kini ang paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamateri aron sa pagtubos o lukat sa daghan. Ang priba sa Biblia nga may tatak si 20 Adventist Church tako basahon dinis Mateo kapitulo 20 bersikulo 28 gingon. Maingon nga ang anak sa tao mianhi dili aron siya pag-alagaron kundili sa pag-alagad ug sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan. Ang atong nakita sa Biblia igsumili sa dayon nga ang paghalad sa atong Ginoong Jesucristo nga persona dili day pagsubli-subli nga daghan ang iyang buhat nga paghalad. Kausa lang siya maghalad ng kaulugan, paghalad sa iyang kinabi sa pagpakamatay, ingon nga lukat alang sa dagan. Nga naman, kaya rin matimanan kaysa ubang relihiyon, na igipatuo sila nga Kristo. Sama kang Pilimon Riambunansa, siya daw si Hesus Kristo. Unya kung siya si Hesus Kristo, namatay si Kristo, kausara subala sa Biblia, na sila namatay na si Paulay no Agapay sa ang piniling nasod din sa dapit sa Sambuanga. O kisa paning nagpatuo nga Kristo si Ruben Iclio sa PBME. Busa, dili mo fit kanila na muna nga kung mag-angkon o Kristo kay namatay naman si Ruben Iclio Senior. Bisan pa ang Junior nga nakapuli. O nabahin naman ganay sila. Ruben yan o PBME. Lahin sana ang Ruben yan. Kay ang nagdala niya na apo na ni Ruben Iclio Senior. Karon kung si Kristo naghalad siyang kinabuhi, paghalad niya, niya ni siya sa kalibutan, kung wa si Manis sa kalibutan, dili mahalad. Pero kinsay, nagpatay sa atong Ginoong Kristo. Aron mahalad siya. Ang iyabang mga tinunan ni Kristo, eh dili ang mga kaaway na wala magtuo sa atong persona. Sa persona nga nabasa nga maong atong Ginoong Kristo. Pero karon sa gisulti sa Biblia, asa ang atong Ginoong Kristo, brethren, para pagpalain nga katong iyang giatuan sa langit, lahi tunga persona nga iyang giatubang. Okay, sa dihang kahalad ang atong Ginoong Kristo sa iyang kagulingon sa pagpakamatay, ang atong Ginoong Kristo, reverend, bilingkod na dito sa tuo sa Dios. Mauni iyang giatuan nga persona po sa Dios. O ang primary, basahon ako sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios nga Biblia. Ari gumabasa sa Kulosas kapitulo 3 bersikulo 1 giingon sa pagbahayag. Busa, tungod kay kamo na banhaw man o ba ni Kristo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga atua sa langit, ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. O di nakita nato sa Biblia nga si Kristo nagalingkod sa tuo sa Dios sa langit. E kung si Kristo maura ang Amahan, maura po siyang Espiritu Santo. Si Kristo sa atong nakita, gipalunaan sa Espiritu Santo nga na kita ni Juan ingon og salampati, dilahi. Si Juan nakadungog og tingog gikan sa langit nga nagtumbok diya sa anak nga mihawas gikan sa tubig nga gibautismuhan ni Juan Bautista nga nagingon, mo nang akong anak na pinalangga, dilahi. Naglingkod siya sa tuo sa Dios. Idi lain tong iyang gitaparan sa paglingkod, idili. Mao ang atong Ginoong Kristo, si Jehovah, ni si Jehovah mao si Kristo. Ni si Juba mao ang Espiritu Santo, ni ang Espiritu Santo mao si Juba, ni ang Espiritu Santo mao si Kristo, ni ang Kristo mao ang Espiritu Santo, magkalahi. Pero niya, para ipakita nato nga si Kristo sa tanang manulunda, labaw ang atong Ginoong Kristo, ug siya ipasimba tungod kay siya, Dios bisan pag namatay ang atong Ginoong Kristo. Kay sa ato nang nakita sa Biblia, dili mo sugot ang Dios nga magsimba ka og lain nga Dios. E kung simbahon man ang atong Ginoong Kristo, meaning nga siya Dios. Walay manununda nga simbahon. Hay nang priba, brother,
ni Arif atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh Day Adventist Church. Din hinato pagabasahon sa Hebreohanon kapitulo 1 bersikulo 1 lapos bersikulo 8 ato lang ihugna-hugna sa pagbasa. Nagingon ini bersikulo 1. Sa daghan ug nagkalainlaing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Bersikulo 2. Apan niining kaulahi ang mga adlaw, siya misulti kanato pinaagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang. Pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. 3. Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya. Mao ang nagasapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya. Sa nahimo na niya ang pagpanglinis sa mga sala sa katawhan, siya milingkod sa tuo sa halangdon sa kahitasan. Bersikulo 4. Sanglit, nahimo man siyang labaw pa sa mga manulunda, maingon nga ang ngalan nga nadawat niya labaw man usab kahalangdon pa kaysa ila. Oh, mupos kita gadiot matinaw. Sanglit, nahimo man siyang labaw pa sa mga manda. Si Kristo labaw sa manda. Maingon nga ang ngalan nga nadawat niya labaw pa usab kahalang doon pa kaysa ila. Asa? Sa manda. Tipa din berdiber. Okay, sa versikulo 5, nagaingon ini. Kay kinsabang manulunda ang gikasultihan sa Dios. Ikaw, akong anak. Karong adlawa, ako, nahimong imong amahan. Og usab, kaniya ako mahimong amahan. Og kanako siya mahimong anak. Mapusitag ka diyot. Gipakita sa Biblia nga kinsa daw nga manulunda ang agiingnan, ikaw akong anak, karong adlawa. Ako nahimong imong amahan. Og usab, kaniya ako mahimong aman, og kanako siya mahimong anak. Kanang singular ba nga ikaw akong anak? Timanan nato nga ang mga manunda gitawag ng mga anak sa Dios, pero pinasahi ni siya kay labaw ni sa tanang mga manunda. Labaw pa ang iangalan sa tanan iining mga manunda. Ato ay pa din, Brother. Okay, sa versikulo 6, nagaingon ini, ato lang isunod. Og usab, inigdala niya sa panganay dinhi sa kalibutan. Siya magaingon, ipasimba siya sa tanang mga manulunda sa Dios. O mo po si Tagariot, makita na to nga inigdala niya sa panganay dinhi sa kalibutan. Mao man ang atong ginoo si Kristo, ingon panganay kay una na siya sa tanang binuhat ba, kay witness good, saksi na siya, kay di na siya unya giingon ang ama na yun, siya nagaingon, repirado na sa aman, ipasimba siya sa tanang mga manda sa Dios. Mismo ng aman ipasimba, kay di ay di man pwede simbahon og dili ni Dios. Nasa Biblia ang mga manulunda o espiritu nga kahimtang igsoong milisa dayon doon o ipadayon ni kining manulunda sa versikulo 7, makita na to nga kini sila gihimupod sa Dios ingon nga hangin o ingon nga kalayo atong ipadayon per river. Okay, sa versikulo 7 nagaingon ni ini og mahitungod sa mga manulunda, siya nagaingon, ang iyang mga manulunda gihimo niya nga mga hangin, ug ang iyang mga sulugoon gihimo niya nga mga dilaab sa kalayo. Tibana nato igsong milisa dayon don, makita nato nga ang iyang manulunda gihimo niya ingon nga mga hangin. Mao ning mabasa dili ang Espiritu Santo. Ug ang iyang mga sulod gihimo usab niya nga mga dilaab sa kalayo. Dili ni literal pun nga kalayo. Dili po ni literal nga hangin kining mga manulunda. Ato niya ni makita karong taon-taon. Pero kay siya si Kristo ipasimba man sa tanang mga manda, kay labaw pa man ni siya sa manda. Unsa man ang atong Ginoo Kristo, Brother? Ni Adinirib, atong ipadayon sa pagbasa sa versikulo 8. Apan mahitungod sa anak, siya nagaingon. Sa ato pang amahan, nagsulti siya mahitungod sa iyang anak na nag-ingon o siya gingon sa iyang anak. Oh, matod pa din ni Reb. Ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan, o ang imong matarong nga sitro mao ang sitro sa imong gingharian. O di nakita nato
igsoong Melissa na indon. Ba man ipasimba ang Espiritu Santo o mag-ampo ta tungod kay ang Espiritu Santo Dios. Ba man ipasimba si Kristo sa tanang mga manunda tungod kay ang atong Ginoo Kristo nag-ingon ang Dios apan may tuod sa anak siya nag-ingon ang imong trono o Dios hangtod sa kagtoran. Busa ang persona nga si Kristo nga anak Dios, ang persona nga Espiritu Santo Dios, ang aman nga persona Dios, ang mga manda persona dili Dios, og ang mga manda gihimo nga hangin pero dili literal nga hangin. At usang tan-aon ang Biblia nagpamatod, Brother Ronald, unsa ba ang mga manda sa kahimtang? Ani arib ang puriba atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Hebreo Hanon Kapitulo 1, versikulo 13 hangtod sa 14. Ingon ini atong mabasa. Apan kinsa bang manlundaa ang iyang giingnan, lumingkod ka sa akong tuo, hangtod ang imong mga kaaway mahimo kunang tumbanan sa imong mga tiil. Sa versikulo 14, gingon, dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan. Busa, igsumilisa na yun doon ang mga monda, silang tanan mga espiritu nga sulugoon. Pero gihimo to, ingon nga hangin. Pero dili hangin na, nga literal. Kay sa imong pangutana, ang Espiritu Santo dili ba makita kay hangin? Ang Espiritu Santo nakita na nato, nga makita. In the form of dove, og sa pagkakatumanan na, diya sa atong magtutulo. Karon kung maghisgot na pag manunda kay gihimo man niya ingon nga hangin, gihimo ingon nga dilaab sa kalayo, nadili na kalayo nga mo hinungdan nga na yung mga sunog sa siyudad, sa barangay, kay manununda to, ganaag manunda, di nasunog nga Ginoon. Dili ka nang gianhaan o nga lumpag ang mga balay tungod sa dagkong hangin. O bituibo ang mga balot tungod sa dagkong hangin kay ang nakaingon na ang manunda na na kay hangin man. Dili na sila mao. O ang priba mukwa ta nga kung ang manunda gihimo ingon ng hangin kay dili lagi mapugnan ang hangin. Pero dili na ingon nga dili makita. Ayan ang priba, Brother Ronnie, nga ang manunda nagpakita sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo sa diyang nabanhaw siya, sa diyang dito sa lubganan beadto ang iyang mga tinunan. Okay, Reb. Ang priba, basahon ako sa Biblia nga may tatak si Seventh-day Adventist Church sa Juan Kapitulo 20, versikulo 11, ngadto sa 18, ang atong pagbasa, gingon sa pagpahayag. Ato lang ihugna-hugna pag-display ang versikulo. Apan sa guwa sa lubnganan, si Maria nagtindog nga naghilak, og samtang naghilak siya, may tikubo siya aron sa pagli-li sa lubnganan. 12. Og dito iyang nakita ang duha ka mga manulunda. Dini palang daan, nakita ang duha ka mga manulunda nga nanagsapot og maputi na naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus, ang usa diya sa uluhan og ang usa diya sa tiilan. Eh kung literal pa, Bredon, ang manulunda nga hangin, di ba? Usap to na to, Bredon. Na ba man ang hangin, makita diya ang hangin? Dili. Dili. Busa, lahi. Dayon, Bredon, at ibadayon. At ibadayon sa Trisi na kumubasa rin, gingon. Og sila mingon kaniya, katong duha ka manulunda nga nakita. Babay, nga nung nagahilak ikaw, siya mingon kanila, kay ila mang gikuha ang akong Ginoo, og wala ako masayod kundiin siya nila ibutang. 14. Sa pagsulti niya niini, siya miliso og nakita niya si Jesus nga nagtindog, apan wala siya mahibalo nga kadto mao si Jesus. Sa 15. Og si Jesus mingon kaniya, babae, nga nung nagahilak ikaw? Kinsa may imong gipangita? Sa pagdahom niya, nga kadtumao ang magbalantay sa tanaman, si Maria mingon kaniya, Senyor, kung ikaw man ang nagkuha kaniya, tugani ako, diin mo siya ibutang, og ako siyang kuhaon. 16. Si Jesus mingon kaniya, Maria, siya milingi og mingon kaniya sa pinulungan nga Hebruanon, Rabuni,
nga sa ato pa magtutudlo. 17, si Jesus mingon kaniya, ayaw na ako pagkupti, kay wala pa ako makasaka ngadto sa amahan. Apan adtoa ang akong mga kaigsunan, og suginli sila nga musaka ako ngadto sa akong amahan, og inyong amahan, sa akong Dios, og inyong Dios. 18, og si Maria Magdalena miadto og ang mga tinunan iyang gisuginlan nga nagingon, nakita ko ang Ginoo, og gisugilon niya nga kadtong mga butang nga gisulti ni Jesus kaniya. O di nakita na to igsoong Melissa dayon don. Nga matinaw sa Biblia nga ang manunda matinaw nga gipakita ingon nga hangin, ingon nga dilaab sa kalayo. Ug matud pa nimo nga ang Espiritu Santo dili ba makita kay sama sa hangin. Nagpakita gani ang manunda, bisan tud sila espiritong kahimtang, pero may lawas sila nga lai sa atong lawas. Pwede sila magpakita, pwede dili magpakita. Mo na ang atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Busa, niining imong pangutana, among gipanginaot nga nasabtan nimo nga kabalo magpakita ang manulunda. Gihimo ingon nga hangin, dili literal nga hangin. Kay may hangin bang musulti? May hangin bang makita? Ma-feel lang nato ang hangin. Nga gitugnaw ta tungod kay napil na to nga dunay hangin. Pero dili musulti ang hangin. Mabati na to o kusog ng hangin nga maghinagiyos. Pero dili na nga naghunghong na ang hangin na to. Kay mupakita siya nga mulumpag na mga dagkong mga kahoy. O ang manulunda na na. Dili ingon niya na. O atong ipadayon ang pagpatinaw nini sa imong mga sa imong pangutana nga makita ba ang Espiritu Santo, dugangan nato aron gatong uban pong mga nagsunod nato masayo disab sila nga adunay pagbaton o pagpakataw sa Espiritu Santo. Depende na kana sa tao nga giayon niya pagsabot. Kay ingnon ko ikaw o ang mga nagsunod nato sama sa panahon kang Kristo, dili na ito maayo si Kristo mapasabot sa iyang dapit. Di ba maayo kay Dios? Bintaan pa ba ang Dios? Ipasimba ganit siya sa manunda. Pero sa mga tao, wala mo toon yan, isimba ba? Ipatay ang atong Ginoong Kristo, hangtod na lansang sa cross. Ingon niya inigapon ang kahimtang kung dili mo toon. Daghan lang sila o mga pagsulti-sulti. Busa timana na to, nagkatong mga nagapangutana, amo katong tubagon, na binakatong gisulti ni Dunggals, tinghab-ngab, na ato on niya ni nga makuan nga morag dili ni Dunggals, Dunggal ni niya, kay ni Dunggal siya na to brethren. On niya, tinghab-ngab, nagtinghab-tinghab siya sa pagdunggal, pamatiya on niya, ang mong tubag, kung mahumana ang kang Melissa, dayon doon, o sa uban pa usab, na nagapangutana ka namo. Hangtod niya ang mong ikalagad, kaniyong sa kanan lamang sa mong magtutulo, Master Tomas, di yun yung sinyo, kinang inyong alagad. Ebanghelista, Reverend Charlie, yun yung usap sa kauban, ang mga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. O kiniusab si Brother Ronald Ganyaman. O kiniusab ang inyong igsoon, ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.